Tabig tulak, tabig tulak, tabig tulak. Lumbada ng isa. Ay mo guys, dako kay ngi tumba ni abay o. Sugma. Tumban mo na. Sa gatos kara o, pantok ra gitumba. Oh, hoy! Okay. Kuranan tumba kay mo kuranan. Pagka na lang jud. Kuswa na. Kuranan ra ba? Kuswa na. Diara diara. Sanga ba sanga? Kaya naglitso no. Ati. Ate. Pila ka ate? Nga marites oh. Na marites. Ay nag mukbang nagmudol di ay. Mga marites. Kuswa. Nagmarites si Kuan. Dapat ya. Oscar. Na si Oscar, lili si Oscar oh. Tabangan og bilo dito. Wala ako, baliktad, luto anak ko. Do batay do. Tang sadala ni. Lingkuran gid eh. Tating ani. Pre, maabot na sa kaldero gusto eh. Oy. Daro. Klaro, cik-cik mo na. Ha? Cik-cik. Cik-cik dayo. Cik-cik ng cik-cik dayo. Ha? Oh. Ano ba? Study work ko na. Study work no. Study work. Unsa na kuan na day? Alis na siya. Ah, nag-alis siya. Kapag sa mo. Oo. Tulo ka bukahoy. Tulo ka bukahoy. Cagayan na. Nagbiyahe man mi. Taga Cagayan na. San Martin. San Martin. San Martin. San Martin. Tingnan na muna day. Ayin. San Martin. Ate. Uy. Ate. Uy. Si tawagan niyo Fernandez. Kuya ate. Yams. Kana? Luto na lang ba? Ano, utulan ito ron. Alas nila. Dumaan. Litson no. Tanaw na gid pre. Katawa. Mga marites.